Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ngayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Lozano. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Lalawigan sa Sugbo, ubos na sa General Community Quarantine. Sugod karong adlaw, apan ang Talisay City, MECQ pa. Gilibkas na sa syudad sa Sugbo ang lockdown sa sitio sa Patera, Barangay Luz. 5 kabuan ng batang lalaki sa Pahak, Lapu-Lapu City namatay samtang positibo sa COVID-19. Temporaryong South Bus Terminal ana sa Cebu South Coastal Road samtang ang North Bus Terminal sa poblasyon sa Konsolasyon. Sa Lapu-Lapu City, kuha nga mga public transport. Ang resulta, mga pasahero nag-inilugay o napurwisyo. COVID-19 ikatap na. Subuanong lyricist, nagmugna og kanta with dance move pa isipakigbatok sa COVID-19. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mobuon na ta! Kining mensahe ni Cebu Governor Gwen Garcia sa pag-graduate na sa lalawigan Sugbo gikan sa Enhanced Community Quarantine ngadto sa General Community Quarantine sugod karong adlaw. Nakiktigo mga gobernador sa mga mayor sa kalungsuran o mga component cities dito sa 4th District karong adlaw. Gipang himugatan sa gobernador nga panahon na nga luwason na usab ang ekonomiya sa Sugbo. Samtang bisan pa man kung naa na sa GCQ ang lalawigan apan padayon ang hugot nga pagpatuman sa social distancing ug ang border control gikan sa dakbayan sa Sugbo. Mamahimo na usab makaligo sa dagat gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto alang sa tuyo sa panlawas. Apan gidili ang beach party o pagtapok sa mga beach. Makabalik na usab pagpamasahero ang mga bus sa nagkalain-laing dapit sa lalawigan. Rest assured, please help me fight this new pandemic. This pandemic of fear. Unang adlaw karon sa pag-downgrade ngadto sa General Community Quarantine dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Sa lungsod sa Konsolasyon, milagsik balik ang dapit apan may pahimangno ang mga otoridad. Ato kining sayran sa report ni Nico Serino. Naglinya sa sud sa munisipyo sa lungsod sa Konsolasyon kini mga tawo nga mulukat og workers pass. Gimando sa LGU ang mga mutrabaho sa lungsod bisan gikan sa lain nga lugar mulukat niini nga libre ra hinuon. Pamaagi kini aron ma-monitor ang mga nanggawa sa panimay nga manarbaho sa lungsod. Apan si Noy Dodong usa sa wa mahatagi kay mutabok pa siya sa Mandawi nga ubos sa ECQ karon. ECQ pala yung Mandawi, ang magkulit pasundan nga to. Oo. Pwede na lang sa kamo ngayon, sir. Uli lang, okay. Ano kayo mahingo dati? May pirma eh. Kinahanglan ito ang boarding pass. Sa unang adlaw sa GCQ sa Konsolasyon, babantayan nga daghan ang nanggawas nga mga sakyanan ug mga nanglakaw.
Nasadya na sab ang bahin sa merkado kay daghan sa mga tindahan na ang abli. Apan pahimangno sa mayor, di gihapon mo kumpiyansa ang mga tao. Magpabilin gihapon ang ato ang limitation sa movement sa atong uban nga mga katawhan nga katong wala sa trabaho, no, kay nagpabilin pa man gihapon ang curfew nga 24 hours sa mga batanon nga 21 years old and below katong wala pa mga trabaho, no. So then naagihapon na ang ato ang curfew nga 10 p.m. to 5 a.m. Si Danilo, miasikaso sa iyang travel pass paingon sa lungsod sa Pinamungahan kay namatay ang iyang uyuan. Gikan sa Konsolasyon, layo-layo gyud ang iyang biyahion paingon sa Pinamungahan. Di pa man sila makaagi sa Cebu City ug Mandaue nga ECQ pa. Mo ideya ni ron motuyok lang mi diris norte padung sa Pinamungahan. Bahalang biyahe mig mga 6 ka oras, 5. Asa man mo agi mo? Balik mo ani mag na? Taboy lang, tuburan. Malamban na to. Tulido. Layo na kayo sa Mga 4 to 5 hours tingayo. Ang ato ang mode of transportation medyo limitado gihapon kay sa EO ni Governor Gwen o sa IATF ang giallow kaning tricycles nga 1 passenger lang, no, then wala pa tay mga PUJs, just the minibuses. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Bugtong ang dakbayan sa Talisay lang sa lalawigan Subo ang gipabot sa Modified Enhanced Community Quarantine tungod sa nagsaka nga kaso sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang report ni Femari Dumabo. Ubos sa MECQ, gitugta ng pipila ka mga establishmento nga makabalik na sa naanda nilang patigayon. Aduna na yung mga bus pasiruan nga makaagi sa highway tiya sa dakbayan sa Talisay padung og gawa sa lalawigan sa Sugbo. Apan gipatin-aw ni Mayor Samsam Gulyas nga dinan gihapon ang mga PJ nga makapamasahero sa dakbayan. Padayong gibahin-bahin ang mga adlaw aron makapangumpra sa merkado publiko gamit gihapon ang quarantine pass. Midugang si Gulyas, nga ipabilin gihapon ang stay at home sa panghinaot nga kapungan ang padayong pagsaka sa mga nagpositibo sa COVID-19. Sukad kagahapon adlaw miabot na sa 16 ka mga nagpositibo sa virus. Apan namatay na ang katapusang duha ka mga pasyente nitong Mayo 13. Public transportation is still not available, so padayon atong libre sakay. But gamay ra gyud ang ni change because we want people to stay at home. Ang ika-15 nga pasyente sa dakbayan sa Talisay nagedad og 62, taga Barangay Tabunok, samtang ika-16 94 anyos nga lalaki taga Kansuhong. Nadala ang duha sa Talisay City District Hospital. Apan nabalaka ang mayor kay wa nasayod ang kabanay nga COVID-19 positive ang patient 15. Ug nga nahaya pa kini ug nalubong kagahapon lang. The death certificate didn't say that he was a COVID suspect. Pero giswab sa district. We didn't know. They didn't coordinate with us sa ilang giswab. So giswab pag May 13, 6 days after na positive. Gipaygayo na ang contact tracing ug pag-isolate sa mga kabanay sa duha ka mga namatay. Hangyo sa mayor ngadto sa Department of Health nga mogawas na unta ang mga resulta sa swab test nga gihimo sa niagi pang mga semana atol sa contact tracing. Alang na silang himuon pang mga dugang lakang ilabi na sa mga bagong kaso. Unom sa mga COVID patient nga namatay parihong naghambin ng daan ug mga sakit. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Gilibkas na sa Cebu City ang gipatumang lockdown sa Sitio Zapatera, Barangay Luz, dinhi sa siyudad sa Sugbo. Kinihuman daghan ang naka-recover sa mga COVID asymptomatic sa maong dapit. Ani ang report. Dili matukib ang kalipay sa 51 ka mga COVID survivor human mabuntog nila ang coronavirus disease. Negatibo sila sa ikaduhang hugna sa COVID test nga maoy nakahatag kanila og kagawasan gikan sa isolation facility. Tungod sa positibong kalambuan, mimando si Mayor Edgardo Labella nga libkason ang lockdown. Sugod alas 12 kaganinang udto. Usa sa nakalingkawas sa virus si Roy Hinares kinsa maoy nagpasiugda sa mga physical fitness activity. Lakip sa ilang gihimo ang tuob o steam inhalation nga ilang gituuhan nga nakatabang og dako sa ilahang pag-survive gikan sa COVID-19. Ay kaduha na mong kinabuhi pero mao nang dako kay mig pasalamat Ginoo nga gihatagan mig chance nga wala sa wala in town mig nga nahimong asymptomatic, asymptomatic rami niya at least gihatagan mi og way nga makabuhat ka sa mission sa among kinabuhi sa umaabot.
Ang lakang sa mayor subay usab sa rekomendasyon sa Barangay Crisis Management Team sa Barrio Luz. Gipaniguro usab sa gamhanan ang pagdisinfect sa dapit alang sa mas luwas nilang kapuy-an. Kauban si Renante Kenyones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 5 kabuang masuso na kanas sa kunot tungod sa COVID-19. Sa ikaduhang COVID-related death nga natala sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa report. Gipatingog na usab sa taga-crisis management team ang soundtrack sa TV series nga The Purge. Nagpasabot kini padung ang crisis management team mag-lockdown sa usa ka dapit nga may kumpirmadong kaso sa COVID-19. Kagabi, nadawat nila ang resulta sa COVID test sa 5 ka buwan nga lalaking masuso nga taga-Abuno Pahak. Mayo 11, nadangat sa ARC Hospital ang masuso tungod sa pneumonia. Pagkasunod adlaw, nakabsan kini sa kinabuhi. Quarantine ako ang ilang family, entire family. Just to check kung itakod ba ang virus sa family. Matod ni Najel Banasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, taga Negros ang mga ginikanan sa masuso, apan natanggong sa dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa enhanced community quarantine. Busa kagabi, 3 ka pamilyahan nga gilangkuban sa 13 ka mga tao ang gikinahanglang ipaubos sa lockdown sa barangay Abuno Pahak. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 57 ka mga COVID-19 cases, 27 na ang naka-recover ug nakauli na sa ilang panimay. Samtang 28 pa ang nagpaalim sa tambalan ug 2 na ang nakalas. Ako lang emphasize nga, nagamatay sila because doon nag-aay sila sakit. Depend, mandatory mo ng testing, we found out to be positive also with COVID-19 virus. Uban ni Godfrey Relian, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. 22 ka mga bagong kaso ang natala sa Mandawi City apan kadaghanan nini gikan sa Mandawi City Jail. Ang report ni Nico Serino. Sa abiso gikan sa Mandawi City Hall, may 18 ka mga bagong kaso ang natala sa Mandawi City Jail sukad ni atong Mayo 19. Samtang may laing 2 ka mga kaso ang natala pulos gikan sa lain-laing sitio sa Barangay Cambaro. Ang 2 ka mga pasyente na-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sa kinatibukan, muabot na sa 133 ang confirmed cases sa Mandawi. Kaning usa is admitted sa Vicente Soto and ang usa atong babae taga Sitio Bayabas was formerly admitted siya sa Soto nya giswab siya didto nya pending sa result gipauli for home isolation. Pag positive nag-isolate siya ron. Usa sa bagong kaso sa syudad, si patient 113, bagong nataw nga baby boy gikan sa Barangay Look. Na-admit sa VSMMC ang bata. Nag-contact tracing na sab karon ang dakbayan. Murag recheck ra sa diyang mama ug ang iyahang mga contacts gipang swaban sad nya ilang balay gi-lockdown na sad. Nya kuan lang kayo ba peculiar lang kayo asa niya nakuha kay considering newborn pagid siya neonate pagid ba nya preterm wa gid ta kay bawg asa gikan. Samtang nagpaabot ang City Hall sa resulta sa swab results sa mga tao nga nagpositibo sa antibody tests. Confirmatory test kini pagtino kung COVID bagyod ang mitakboy. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Arsobispo Jose Palma mipadala og mga religious items alang sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga scapular ug mga rosaryuhan nakapadasig kanila nga moalagad pa inay mabalaka sa ilang kahimtang. Atong sayran sa report ni Lian Sinkulan. Usa ka paper bag nga gikan kang Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang nadawat ni Najel Banasya sa miaging simana. Kalikay ang misugat kanila sa ilang pagtan-aw sa paper bag tungod kay mga religious items sama sa scapular, rosaryuhan ang ilang nadawat gikan kang Palma. Gawas ni ini, may gipasukip usab nga suwat ang Arsobispo alang kanila. Mipasalig kanila si Palma nga uban sila kanunay sa iyang pag-ampo aron ang Ginoo man nalipod kanila gikan sa COVID-19. Special gift. Scapular. Gitagaan may grocery.
ang paghunahuna sa arsobispo kanila uban sa pasalig nga ilakip sila sa iya mga pag-ampo nakapadugang sa ilang pagdasig nga maningkamot pangmualagad. Kaniadto napuno sila sa kabalaka apan karon napulihan na sa kaikag ug kadasig. Sa pagkatinuod lang sir, ako ang balahibo sir is nanguan jud ning kuan jud man ning bawat gid siya sir banya feel nakuan ning sud jud ang spirit ni God dili sa akong lawas sir. Makuha na mo ang faith in God. Mas strong amo ang paglaban sa COVID. Uban ni Godfrey Rilien, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa pagsugod karon sa General Community Quarantine sa probinsya sa Sugbo, balik ng pipila ka mga bus di pasaruan sa unang adlaw diha sa temporaryo South Bus Terminal sa siyudad sa Talisay. Nagmingaw pa. Adunay live update si P. Marie Dumabo. Mem! Yes, Bob, kaganihang buntag, isugday na sa paggamit ang pribadong luna diha sa may South Coastal Road sa habig sa may barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay isip. Temporaryo nga bus terminal alang sa mga bus pasiruan nga gikan sa Batang Bahin sa probinsya sa Sugbo. Ningadlaw upat pa lang ka mga bus nga gikan sa lungsod sa Oslo bang miabot sa terminal. Ang ubang bus operator milukat pa og special permit sa LTFRB 7 og passes gikan sa Kapitulyo. 75 na ka mga special permit ang nahatag sa LTFRB 7 sukad niadtong Martes. Ang special permit ug passes pangitaon sa daing sud sa bus sa terminal. Siguro no sab nga nag-face mask o nagsulob og gloves ang bus driver o konduktor. Rekisito na usab nga ang matagba sa dunay sanitizer, disinfectant ug thermal gun. Matag bus kolektahan og usa ka gatos ka pesos aron gamiton sa maintenance ug abang sa dapit. Unya ang location po dili kay pares terminal nga dako udyo kayo. Pero is doing good. Kay dili masad tanang buses ron pagpadaganon. You know, it was the governor who thought of the idea, and when she talked to me, when she called me right away, I saw the opportunity nga makatabang taba. So Nisa ka usabang pritihan sa bus sama na lang sa gikan sa Oslo nga kaniadto 180 pesos lang. Apan karon tag 212 pesos na. Katunga lang sa naandang mga pasahero sa matag bus ang gitugutan nga makasakay. Apan matud sa konduktor ug bus driver nga minus pa ang pasahero karon. Atong gikan sa certificate og barangay nga makalabig sila sa lain lugar aron dili sila mosabit nya kung kuning quarantine pass nga tagdiin sila mo ila ipakita. Lisod pa kayo ma'am, kaya andalan stricto pa kayo tanan. Higpit pa kayo sa boundary sa Argao o sa Dalagit. Kinahanglan unta kanang naalay shuttle from dire Talisay to Cebu nga makapadong sa kuan Cebu para naalang mo'y kasakyan. Mga traffic enforcer sab sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang nipasayon sa trapiko diha sa temporaryong terminal. Mao ni karon nag-dispatch midaan og mga personnel nga maoy mo bantay dinhi sa terminal. Ang among bantayan is ang pagsud nila nga safe ang ilang pagsud, unya ang ilang paggawas dinhi sa terminal safe. Babong siya hinungdan nga pahinumdum sa nagdumala sa maong temporaryong bus terminal ngadto sa mga pasahero nga gawas sa kompleto sila sa mga requisitos kinahanglan nga ang matag kumpanya kanila mo provide og shuttle o sakyanan. Samtang nakita usab nga kinahanglan pang dugangan og mga portalets og hand washing area ang maong temporaryong bus terminal. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Sa unang adlaw sa pagpabus sa General Community Quarantine sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kakuwangan sa public transportation na sinati. Si Luan Mirondina sa report.
magduha ka oras nang nagpaabot og pampublikong sakyanan si Melvin Villagorda ug ang pipila ka mga taga-barangay Mactan. Nagdahom siya nga mas dali siyang makasakay karong adlaw, human masayri sa balita nga may mga series bus na sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Sa Ania, na problema usab og masakyan si Felisa Baril nga mo-claim unta sa cash gift sa iyang bana nga usa ka senior citizen. Ingon man to karon nga karon unta ang kanang series unya nangyawat pod lagi unta mi diri nga makasakay mi sa ilang series unya wala man karon. Mao na nga ganihar mi diri hapit na mi mo duha ka oras. Bala na lang mo plate mig 28 basta nakauli na mi. May mga modernized jeepneys nga milabay apan inilugay ang pagsakay tungod kay limitado ra ang mga pasaherong pasakyon. Gani base sa among naobserbahan, wala gayud matuman ang insaktong distansya sa matag pasahero nga unta 1 seat apart. Dinhi sa Mactan New Town ang magsilbi untang loading ug unloading area alang sa mga series bus tungod kay sila man ang gihatagan og special permit sa LTFRB nga mo'y magsilbing public transportation sa mga GCQ area sama sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan kun inyong mga kita, daghan kaayong mga pasahero ang nangatanggong kay walay masakyan. May nabantayan usab kaming usa ka multicab nga namasahero apan limitado ra ang sakay niini. May gibutang nga ali sa lingkuranan alang sa social distancing. Sa telephone interview, gipasabot ni Danilo Padro, manager sa Series Bus Cebu North, nga nahukman nilang dili lang una magsugod og operate bisan kung nakakuha na sila og special permit kay buot sa mayor nga dungan ang Series Bus ug ang mga multicab nga makapamasahero. Ati po yung pabiyahe dito, kung wala go signal sa LGU nga pwede mi mo biyahe kay basinon niya hinoon na yung mga panghitabo dito ba kay masuko niya ang mga operator o ang driver sa jeepney nga sila taga LGU di man sila kapasalig nga mabantayan nila. Gipasabot ni Attorney James Saison, City Attorney, nga walay pagsupak ang lokal nga kagamhanan sa operasyon sa Series Bus sulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato naon under sa GCQ wa naman tay ayuda mahatag. Unya duha ka buwan na ning nagantos taon nato mga jeepney drivers. Ni commit ang mga jeepney drivers nga mo observe yung social distancing, no? So wa ta kakita sa logic nganong di sila pabihon. Karong adlaw, gilaumang mopahibaw ang mayor sa tagduma sa Series Bus. Kundungan na ba silang maka-operate sa mga multicab drivers ug mga adlaw. Apan karon palang daan, may mga unverified reports na nga posibleng ipaubos sa modified enhanced community quarantine ang dakbayan ug posibleng makaapekto na usab kini sa public transportation. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Karon nga naka-GCQ na ang probinsya sa Sugbo, balik na usab ang biyahe sa mga pampasaherong buses paingon sa kalungsuran. Sa temporaryong terminal, gipahimutang ang mga buses kay di pa man mahimong makasud sa Mandawi City ug Cebu City. Ani ang report ni Nico Sereno. Midagsa ang mga pasahero sa bakanting luna sa Barangay Poblasyon Oriental sa lungsod sa Konsolasyon. Kini ang gitudlo sa Kapitolyo nga temporaryo nga terminal alang sa mga biyahe paingon sa norte. Kaganiha, usa ka minibus ang naabta namo nga miparada ug naghuwat og mga pasahero. Biyahe niini Konsolasyon Patuboran. Sa pagsugod na sa biyahe sa mga pampubliko nga mga sakyanan sama sa mga bus ug minibus, gisiguro sa mga otoridad nga mapatuman gihapon ang mga lagda sama sa pagdili gyud sa pagpasakay sa mga wala magsulob og mask ingon man ang pag-implementar gyud sa social distancing. Gikan sa kaniadto 50 ka mga pasahero, 25 na lang ang kargahon karon sa minibus. Bawal magtapad gyud, keep distance gyud. Oo. Okay, dak po mami. Plite sir, plite. Mara gyapon? Mara magyapon sir, wa man nimo usab. Didto sab kaganiha nga ma-inspeksyon sa lugar ang taga Kapitolyo. Matud pa, dili pa gyud tanang buses ang nakakuha og permit gikan sa Capitol ug sa LTFRB. We have to prepare the area. Kay hopefully a day or next day mudaghan-daghan na ni. Ato lang mahapsay lang siya. So ato lang pong i-impose ang atong rules and protocol. Ang mga pasahero nalipay nga makabiyahe na sila paingon sa kalungsuran. Muduha ka buwan sab sila nga natanggong gumikan sa ECQ. Apan may uban nga wa pa hinuon kasakay dayon kay wala pa may bus paingon sa Hagnaya, ingon man sa bantayan mismo. Trap yun. Tanggong yun taon, luwi kayo. Ya, man, ingon man nga na may kon sa Facebook nga na ikon ni biyahe na masin mi diri nga makasakay. O ganiha pa mi sayo diri nya, pa may iabot nga bus, aman iabot pero lain og ruta. Karon namasin lang mo hangtod hapon. Excited bisag
Mas duduha lang may biyahe dito nga kuan para sa mga lungsod. Kay basig kasakyan na mo. Lakaw gyapon mingan to. Biyahe lang yapon basta. Biyahe lang yapon. Bis mo kauli. Ngotdan mi nga rin og pangonsumo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dito sa Negros Oriental, usa ang nakaras, samtang 7 ang naangol sa karambula sa unom ka mga sakanan at tubangan sa satellite market sa National Highway sa Barangay Hangyad, Bais City. Gideklarar nga dead on arrival si Alfredo Go sa taga-barangay Kapinyahan sa Bais City nga nadapa sa Bais District Hospital. Grabing kadaot sa ulo ang nihaguman sa biktima. Lakip sa 7 nga naangol ang usa ka langyaw nga kawani sa usa ka sa Bureau of Jail Management and Penology sa Bais City. Gisikop sa kapulisan si Arnel Limpaga ang driver sa wing van. Wa hinoon siya makaangkon og samad ingon man bunog sa iyang lawas. Sa investigasyon na sayran sa kapulisan nga nagsubay sa National Highway ang wing van gikan sa Bacolod City paingon ngadto sa Dumaguete City. Apan sa pag-abot na sa may satellite market giingong nawad-an kini og preno og brake og mibangga sa kasugat nini nga mga sakanan. Nabangga usab sa wing van si Alfredo Go nga milabang ni adtong higayuna. Usa sa mga frontliner group nga giumol sa Cebu City mao ang COVID Action Team. Sila ang magdakop sa mga ECQ violators. Kay risgo kayo aduna usay prayer warriors alang sa ilang mga frontliners. Ato silang ila-ilahon nining report. Sila ang mga prayer warriors nga nakapisto sa Plaza Independencia. Gawa sa spiritual enhancement sa mga madagpan nga violators, ang tahas nila maugyod ang pag-ampo alang sila mga kauban nga mo-field. Sa ngalan sa mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. At tubangan sa imahin ni Senyor Santo Niño ug sa mahal nga Birhen Maria, nangaliya sila sa kaluwasan, ilabi na sila mga kauban nga nasa field nga exposed kaayo sa peligro. Pulo sila aktibo sa simbahan sa ilang mga dapit nga katambayayong sa paghatag og tambag espiritual sa mga tao. Si Brad Cesar, admitido nga usahay mahadlok siya apan gisalig nila ang tanan sa kahitasan nga mao'y nagluwas kanila. Kaluoy sa Ginoo, kaluoy ni Senyor Santo Niño sa mahal nga Birhen Maria, labi na gyud. No, salig kay ko ni sa intercession ni San Padre Pio. No, kay bag-o gyud siya kayo nga santo ba. Ni negative gyud tanan ang mga igsuon diya sa prod team. Matod silang labaw sa COVID Action Team nga epektibo ang pag-ampo nga mao'y nakaluwas kanila gikan sa virus. Gikalipay kaayo namo nga bisan sa among ka-expose sa gawas, bisan sa among ka-expose sa mga tao, sa 35 ka buok wala joy nagpositive. Unya wa koy laing inuntang wa koy pagduda nga tungod na sa among pag-ampo. Kauban si Rinante Quinones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Health Secretary Francisco Duque III may pahibaw atol sa Senate hearing nga misud na karon sa nasod ang second wave sa COVID-19 transmission. Gihulagway ni Duque nga ang unang tulo ka mga kaso nga gikan sa mga foreigners mao'y first wave. Naglangkob ang first wave sa mga Chinese nationals nga gikan sa Wuhan, China nga mao'y unang nagdala sa kagaw sa COVID-19 dinhi sa nasod. Gipahibaw sa kalihim, nagpadayon na karon ng ilang buhatan sa pagpangandam sa posibleng pagsaka pa sa mga kaso sa COVID-19 nga miabot na sa dulan 13,000 ka mga kaso ug mikala sa kapin 800 ka mga tawo. Hinuon moabot na sa 2,843 ang mga naka-recover. Aron lang yun nga paminumduman ang publiko, usa ka kanta ang gi-compose sa sugbo anong lyricist
din aduna usab kini dance move aron dali nga mahimluman sa publiko ang angayng buhaton batok sa coronavirus. Ang report ni Mayo Dumabo. COVID-19 ikatap na, niabot na sa lugar ta, panalit di ang pamilya. Ang kantang Likay COVID-19 ang gipasapasa karon sa social media pagtabang alang sa simple ug makalingaw nga pagpasabot sa publiko kun unsa ang COVID-19. Sigin sa mga mamahimo nga mataptan ug unsaon ang paglikay niini. Si Invictus Paradela, composer, bitugan nga mga inila nga singer, sugbuan ang beauty queens ug ang mga mayor sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu ang anaalakip sa music video nagdemonstrate sa mga angay buhaton dala na usab ang paglingaw. Ang ba sa atong sitwasyon karon kay nakakita lang itong mga doctors nga base sa ilang interview sa mga pasyente na daghan ang wa kasabot. Nang hinaot sila nga ning simple nga paagi, may numduman sa katawan ng mga buhaton ug gidili aron magpadayon kitang tanan nga luwas. Ang sa kunsaon pa nato pugos nga buhat mo, tigid sila mo. Not pay wa man sila kapaungan. So dako kay tapat niya stars nga Alayo, tagduha ka metro, bawal mo amin, buhag mo lamano. Magpuyo ta sa atong puloy-anan, gawas lang kung kinahanglan, kay posiblitang matatdan sa makatakot nga way sintomas makitaan, kalimpyo pirmi hunta. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Mayo Dumabok, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagkong mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita ang among balita tungod kay matug lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.